Life is a journey. O kini nga biyahe sa kinabuhi, naglangkob og mga parte o hotong sa katuigan nga kita na tao. O kini nga katuigan diin kita nagkinabuhi. Daghang istorya o nahitabo sa nga kasinatian. Ug mao kini ang mga kausaban sa akong life story. Mahibuntag natong tanan. Bisan pa diha sa online. Good morning. Ako si Lisa Yamba Navarro, 62 ang edad, minyo, o ginatawag nga Ate Bebet, Mama Bebet diri sa church. Ang testimonyo lisod buhaton, kinighatag kinig desisyon, nga ma-expose, madayag ang dalan, nga daan nga kinabuhi, nga wala pa nausab, o kinabuhi nga walay personal nga relasyon sa Ginoo. A lifestyle diin gibinuangan sa kaaway o ang pamaagi sa kalibutan maoy nagdumala. Apan ang akong pagbarog diri, nagdala kinig kadaugan sa mga kasinatian, giunsan ako pagbadayon akong lalom nga pakigrelasyon sa buhi nga Dios tungod sa mga panghitabo nga iyang gitugot sa akong kinabuhi aron madayag ang iyang gahom ug naay comparison o ang pagpuyo nga naay relasyon sa Dios o ang kinabuhing walay insaktong direksyon. Unang hutong sa akong kinabuhi, mao akong pagkatao sa biological parents nga si kanhing Pastor Samuel Yamba Sr. Namatay siya atong 2017. O sa akong aptik pa nga, 83-year-old retired teacher nga mama, si Lolita Corpus Dumpit. Unom mi kaigsuon, ako ang ikaduha, pero murag ako'y kamagulangan tungod kaysa 20 anyos pa lang akong manong bobot. Ninglangyaw na siya para sa panginubuhian aron makatabang sa pamilya. Usara akong manghod nga babae ug kamirang duha ang nakahuman sa kurso. Ang tulong ka nagsunod nga mga manghod nga lalaki ug ang akong magulang wala kalampos tungod kay wala nila hatag prioridad ang pag-eskwela. Mas gipili nila ang panginabuhian sa field of music. Nagbanda sila ug among kamanghuran lulong sa sports ug barkada. Nang dagko mi nga nakita ang kalisod sa among ginikanan tungod kay igo-igo ra jud ang sweldo ni Papa. Casual driver sa secular nga opisina ug sa gabi magtugtog sa nightclub. Kung dili marinyo kay casual lagi, mangita siya tricycle nga iyang kadrivan. Pagkagabi na po siya sa club. Atong panahon na maestra na si Mama pero dili makasapar sa panginabuan. Tungod kay gamay pod ang sweldo sa maestra kaniadto og daghan mi. Tuod man na ay opportunity nga nakabalhin og maestra si Mama sa Mindanao State University sa Zamboanga City ug si Papa nakabalhin pod og tugtog sa usa ka inila nga hotel. Diin nagpadayon ang lifestyle of living nga maestra si Mama, si Papa driver gyapon sa tricycle maadlaw dayon naa sa club magabi. Another opportunity nga ning-abot sa pamilya kay si Mama na hire as music teacher sa Langyaw na nasod sa Brunei ug dinhi nagsugod ang another hutong sa istorya sa akong kinabuhi din. Nahimong ako'y nasangunan o nag-atiman sa akong mga manghod in the absence of Mama kay si Papa nilingaw po sa nightlife apil sa pagbisyo. Tungod ani nga sitwasyon, walay klaro among pamilya, gubot, walay kalinaw si Mama sa gawa sa nasod. Mao nga iyang gipaapa si Papa sa Brunei ug samot nga nabugatan ko sa akong sitwasyon kay ako sa Zamboanga pa lang, naguba na akong teenage life. Tungod sa walay pagkabana sa kinabuhi, sayo o sayop nga pakikirelasyon sa uyab-uyab, wala pa nung balinga ang mga tambag sa ginikanan. Nga unta, istrikto man jud kaayo si Papa. Unta naa ang kahadlok, apan murag ning tigbabaw akong pagka-rebuilding nga anak. Abin akong dili ko makalampos sa akong pag-eskwela tungod sa guba nga kinabuhi apan nagpadayan ko eskwela bisan pa sa binuang sa kaaway sa akong kinabuhi. Ang Ginoo Dios sa hanay. Iyang gigamit si Nestor Navarro nga mao akong bana karon. Nga maoy mihulma balik sa akong guba nga kasinatian.
Ning kuha siya nako, gipunit ko niya gikan sa maot nga kaagi sa kinabuhi. Moingon ko gigamit siya sa Ginoo tungod kay pag-propose ni Nestor sa kaminyoon. Despite sa guba nako nga kinabuhi, iya Japon kong gipakaslan. Iya kong giasawa og dito nako unang na-encounter ang Ginoo. Kay nagpadayag siya nga naadi ay siya gipreparar nga partner nako. Nga anda mo dawat kung kinsa ko. Dili jud nako malimtan to nga moment nga pertina kong hilak. Hilak sa pagmahay. Nakaingon ko kung mabalik pa lang ang tanan, magtinarong jud ko. Apan mas dako ang pagpasalamat nako sa Ginoo adto nga time kay matinud-anon si Nestor, si Papa Bugs. Matinud-anon siya nako. Apan ning agi ra to nga moment ug sa orasan pa. A minute encounter lang. Tungod kay sa amo ng kaminyoon, kaming duha ang nagbisyo sa sugal. Luluming duha sa madyong ug dili. Ug kini nga chapter sa akong kinabuhi wala pa jud personal nga pag-ila sa Dios. Puno sa kagubot kay tungod lagi wala among ginikanan. Tuwa sila sa Brunei na malikmig pagadian. Ug padayon akong pagbarog nga ginikanan sa upat nako ka mga igsuon. Sa usa ka babae upat ka lalaki nga nang dagko na sila ug dili na mo patuon nako musukol na ug nagbisyo pod nagbarkada. Apilan pa sa among namugna nga pamilya ni Papa Bugs nga mas hatagan na kog pansin ang pag-atiman among mga anak. Ning labay ang mga katuigan na human na ang contract ni Mama sa Brunei ug nanguli sila ni Papa diri sa Pagadian. Ug sa ilang pag-uli na stroke si Mama. Another level sa kasinatian sa akong kinabuhi diri mas klaro nga nagpadayag ang Ginoo tungod sa sitwasyon nga stroke si Mama. Wala mi na kontento sa medical nga process of healing. Ning duol mig mga mananambal, mga binisaya, mga espiritista para mas mapadali ang kaayuhan ni Mama. Di ay mas nakakita ang Ginoo sa among pagkinahanglan. Iyang gigamit akong first degree cousin nga si Manang Nelida Bautista. Kinsa atong panahon na year 1989, on fire, nagkalayo siya sa iyang nadawat nga salvation sa iyang sa kaluwasan. Sa diyang nag-relate siya nako isip mga kadaogan. Her prayer was to share salvation sa iyang family, but she failed. Kay gi-persecute hinuon siya sa iyang papa. Pero ang tubag sa Ginoo nga pamilya mao kami, ang Yamba family. Kami ang nakadawa sa kaluwasan. Kay sama sa life story ni Jesus, wala siya dawata siyang pamilya o tagilungsod. Mao nga sa lahi nga lugar si Jesus nagsangyaw ug nagpakita sa iyang mga milagro. Ug manay nahitabo ang among pamilya mo itubag sa prayer ni Manang Nilida. Tungod pag-share niya kang Papa Samuel, nga noted, isog, istrikto, dili maduol. Mao hinuoy miabri o midawat sa mga alagad sa Ginoo nga mag-Bible study sa among balay. O pinaagi adto nga visitation sa grupo sa mga alagad sa Ginoo. Mga pag-ampo, hinahinay nga na-restore si Mama from stroke. Apan, kadto nga time, wala diha among bana sa akong manghod nga babayi. Natingala na lang sila nga nung kada semana na ay grupo nga mag-Bible study sa balay. Ug isip pangontra nila sa dihang mag-Bible study mi sa silong sa balay. Sila pong duha ang akong bana o bana sa kumanghod. Sa taas, magdagkot sila kandila sa image ni Virgin Mary kay maudto akong dibulto atong panahona. Again, diri nagsugod ang mga pagsulay kay dili jud daw sila mobalhin og relihiyon. Samot ang kasuko sa kumbana sa dihang magdagkot na unta sila o kanila, wala na diha ang image. No, kay nakasabot na ko sa kamatuoran. Akong gisurrender sa pastor ang dibulto. Nga gipalit namo og mahal, giluhuran, giampuan, gipangayuan og kinhapang, magrosaryo. In short, ang dibulto mo'y among Dios. Ug ning abot sa punto nga ning biya sa balay akong bana, ning uli siya sa ilaha sa Mulabi. Ang bersikulo nga una na akong giklaim sa Ginoo, o unang bersikulo nga ako na sagulo mao ang Acts 16:31. Believe in the Lord and you will be saved.
you and your household. Mao nay mga pulo nga gipangutanan ako sa Ginoo. Ingon ka, Lord, maluwas ko og akong pamilya. Anong gibiyaan man kong bana. Pangutana nga nagdala og pagtuo sa mga pagkampo. Kay ning balik si Papa Bogs. O gala mi biyahe sa misyon ni Mananggilidahan to wala niya makita nga makabarog na miuban sa akong pamilya nga papa ug mama. Sunod nga kausaban sa akong life story mao nga akong pagkinaugalingon. Ning biya nami sa ni Papa Bogs sa uban sa akong pamilya sa poder sa akong papa ug mama. Kay nag-ipon ra man gyud mi atong panahon na. Ato nga panahon, giayon na si Mama sa Ginoo. Ug naan nami tanan nag-fellowship diri sa Happy Church. Ug mas nahimong close ang family bonding kay ang bana ni Pastora nga sinong Crispin, igagaw ni Papa sa Yamba nga side. Si Papa naggunit na og daughter church that time. Ug nindot huna-hunaon nga ang among Papa, pastor. Ug ang kanhi namong kahadlok sa among Papa nga istrikto, isog, napasig-uli, nga mura na lang yun mig amigo. Nawala na ang gap o ang boundary nga kahadlok na mo niya. Apan sa among pamilya ni Papa Bogs, nakapalagan na ako akong kaugalingon nga 8 long years na di ay nga ako ray nagdala maguyod sa akong 5 kaanak diha sa pagsimba. Pero along those years, daghan pa kaayo gitugot nga panghitabo si Lord nga mga pagsulay. Apan mas ning song-song ko sa mga balod ug ang mga bukid sa pagsulay mas nakatunan nako nga mobarog. Mas ning gunit ko sa Ginoo kay kabalo ko na aniya akong paglaong ug kadaugan uban sa gahom sa Dios. Tungod kay siya akong partner o kusog. To mention some major nga panghitabo mao nga ang nga biktima sa illegal drugs akong anak nga lalaki. Pusher user na ay naburos akong duha ka anak nga mga babae nga wala pa nahuman sa ilang kurso. Apan nagpabilin ko sa pagbarog ug ninggunit sa tinubdan sa akong kusog. Paglaom o pagtuo tungod sa iyang mga saad nga dili ko niya biyaan, dili ko niya pasagdan. Kay wala nagpabilin ang bagyo sa iyang nahimutangan. Ulabay ra jud ang tanan. Mao daing gipadaygan ko ni Jesus sa iyang gugma o kaluwasan. Ug ako siyang gidawat nga personal nga Dios tungod kay moabot kay ito nga mga pangitabo sa akong kinabuhi. Nangambot lang ko kung walay gigamit ang Dios Amahan nga nagpadayag sa iyang gugma pinaagi sa iyang bugtong anak ni Jesucristo. Asa kaha ko karon. Ug wala jud na makak ang Dios sa iyang mga saad. Tuig 1997, dadawat ni Papa Bogs ang kaluwasan o tinuod jud nga sa dihang mga lagad ang tibuok pamilya. Blessings after blessings ang bulokop sa paghimalay. Ninabay ang mga katuigan na human akong 5 ka anak sa ilang mga kurso. Ang eldest daughter, DevCom graduate. Ang ikaduha nga anak na ko maestra. Ang kanhi biktima sa drugs, seaman o kapitan na sa barko karon. Ang ika-4 ning graduate nga cum laude kurso sa HRM ug ang kamanghuran medical technologist. Sa pagkakaroon lahi na pod nga never nga pagsulay kitugot sa Ginoo sa akong alagianan. Apan dili ni babag sa akong nasugdan nga kausapan sa akong direksyon sa akong kinabuhi ug pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo kamulo pang nagtrabaho, nagsulat sa akong storybook. Hangtod nga mingon siya, I'm done. Then my life story ends. Sa ako nang ingon, chapter by chapter, ang lives ato, ang kinabuhi. Ang istorya sa atong kinabuhi, o kini nga level of life, dili ko moingon nga final, o last chapter na nako. Tungod kay, ang ato ay yung Creator ang nasayon aning tanan. Yes, life is a journey. Pero ang Dios na ay unique, pinasahi nga dalan, nga atong agian. Diin, personal ta niya gidil, gihulma, gidisiplina, ana nga pathway, nga kanunay safety iyang mga anak, kinsa ning salig og nagtuo kaniya. Sa mga wala kabalo, og
makabalo namutanan karon. I am now inflicted aning stage 2 breast cancer. Ingon sila, bright daw ang cancer cells. Kabalo daw mo multiply. No, amen. Bugo ni siya. Dautan ni siya nga espiritu. Mas gamhanan o mas nakabalo akong Diyos unsaon ko niya pag-ayo in Christ Jesus. Sa pagdiagnose pa lang, wala ko'y daghang pangutana sa Ginoo nga, why Lord? Why me? Ang naaradyot sa akong una-una dayon, nga ayuhon ko sa Ginoo. He is my healer, my great doctor. Gani sa akong pagpasalamat kay wala ning diagnose dayon bitaw nga kanang pila na lang kakabulan, pila na lang anak ba, kundi ang akong dakong pasalamat is an early detection na adayoy gihimo nga aksyon. Salamat sa akong pamilya o ni Pastora nga maodyo'y nag-encourage to undergo tanan sa medical procedures. O kang Pastora Roxanne nga makasakay mi dayon sa iyang vehicle during check-up sa Cagayan. Ug nang ingon ko sa akong mga primary leaders, dili mo nako pugngan, kamaluoy mo nako, kay kanang inyong kaluoy mo dana na sa lulong, nga bagtuaw pag-ampo sa atong maluluyon nga Dios. Uban sa akong pamilya o kamo karon nga spiritual family. Diya sa mga pag-ampo, kabalo ko, kauban ko ninyo ani nga battle. Fight diya sa pagtuo. Fight nga dili na ko'y kumparar ang kukalingon sa uban. Fight nga dili ko matintal nga mo surrender. Fight nga dili ko mo give up. Apan pakig-away, pakigbisog nga mosalig ko sa proseso sa Ginoo. Sa iyang paghikap, madawat na ko ang kaayuhan. Sa iyang pulong, mapasiguli ang mga guba nga relasyon. Sa iyang pabor, mabalik ang mga butang nga gikawat sa kaaway. Ubantang tanan ani nga battle, kay siya ang makig-away para kanato, para kanako. Ug siya ang Dios nga mao'y makita nga madaugon aning tanan. Again, ako si Ate Bebet, may Mama Bebet, usa ka network leader ni Pastoralita. Nagdumala ko karon og average 75 people sa network. Dili pa kompleto akong dossier, but in God's perfect time, we can reach our goal. My testimony is a life-changing experience, and these trials are the tools to teach me more to trust Him in a personal and deep relationship, walking in the path of righteousness. Thank you, and all glory to God.